Usa sa mga punto nga atong makuha sa Ebanghelyo ug sa unang pagbasa na ang Ginoo si Hesukristo di gyud mapugnan, mahimo gyud siyang hari natong tanan. Musugot tag sa dili, mahimo gyud siyang hari. Daygon gyud siya sa mga anghel ug sa tanang katawhan. Bisan pag moingon tang di kumudawat niya nga hari, mahimo gyud siyang hari, way makapugong. Sige, lingiyay mong tupad. Hing namudawat ka nga harian ka ni Kristo. Nguban, wa mulingi. Kana silang wa mulingi, iyawa ang naghari ana nila. Nga din la ganahan nga mohari si Kristo kay panalitan. Nanglitan lang ha. Inighari ni Kristo ang una gid niyang buhaton, iyatang pangitaan og bunga or ganansya. Ang tanan nga gihatag sa Ginoo nato nga maayo, pangayuan niya ganansya. Pananglitan kanang imong talent, imong kwarta, ang imong authority, pangayuan ka og bunga. Sige, laing lingi sa imong tupad na nibunga na ng imong naong, na nibunga. Kana bang imong naong nibunga na ba na? Kay hinatag mo na sa Ginoo nga atong naong, basig nagtuo ka nga kanang imong naong imo na. Hinatag na sa Ginoo ug daghan kaayong mga naong karon nga dili mabungahon, gani nakapalagot. Unsa may timailhan nga ni bunga ang mga maayong butang anaa nato nga hinatag sa Ginoo. Daghan ang magdaig sa Ginoo tungod nato. Kana bang makadaig sila sa Ginoo matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, mao man kuno ni ang sigihan og litok dito sa langit sa mga anghel og sa mga santos. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios nga gamhanan. Kana bang daghan ang magsigig ingon, dalaygon ang Ginoo, gamhanan gyud siya. Ngano man tungod anang imong naong. Nakita nako ang gahom sa Ginoo kay naay nindot sa imong naong. Ana ba? Nya kanus-a man na mahimo nga ang Ginoo daygon tungod sa atong naong. Kanus-a man kun ang atong naong Dios non dili yawanon. Gi ikatulong lingi sa imong tupad. Ing natan-aw nimo sa akong naong, yawanon o Dios non? Ing nakano? Kana bang inig kakita bas tao nato ba? Makaana di siya, ay, praise the Lord. Parehagod ni Mother Teresa sa una, Mother Teresa ba og Calcutta, karon Santa Teresa og Calcutta na. Gitawag to siya the living saint. Kanisad si San Vicente Ferrer, gitawag sa nig the living saint. John Paul II, nakaron Saint John Paul II, gitawag sa to siya the living saint. Daghan mga tao nga kanang inikakita natos naong murag makakita tag presensya sa Ginoo. Pila ka buok ginikanan nga inikakita sa ilang anak sa naong sa ilang mamag papa ang ilang makita Ginoo. Na ba? Unsay ilhanan nga ang tao inikakita nato nakakita Ginoo? Unsa may ilhanan? Usas mga ilhanan, malipay silang magtan-aw sa imong naong. Malipay. Unsa may timailhan nga ang atong naong nagpakita og yawanon nga presensya. Kung inikakita sa tao nimo, mahadlok siya. Mahadlok. Be, kinsa ninyo dinhing ginikanana nga inikakita sa inyong mga anak sa inyong naong, malipay dayon ta sa kamot. Maayo. Naiduha ka buok.
Niyaman sa mga maestra din kinsa mga maestraha nga sa inyong pagtudlo ang inyong estudyante malipay gyud kun moksod na mos classroom taas ang kamot. Be kani testing gini aktual ba? Kinsa ninyo ang malipay inigsod nako din hismisahanan taas ang kamot. Ay mga ulo. Mga oto-oto. Ay lara. May kinsa ninyo malipay inigingon ako pamalit mog slat no taas nga kaya nato nawa na ni isa sus mga yawanon kay ta mao na siya ti mailhan kana bang ipaambit gikan sa kana naong ra na akong gisgutan ha kanus aman ang atong naong mahimong Diosnon kun ang atong naong gamito nato sa pagpakita og pasaylo sa mga sad-an sa pagpakita sa atong naong ug pagdawat sa mga sinalikway kana bang ang imong naong moingon niya maging sino ka man mamahalin kita kana bang ang taong sad-an moingon ra gyud ka bisag buhaton panimo ang tanan sala sa kalibutan makapasaylo ra gyud ko nimo it cannot change my love for you. Sus, ini kakitaan ng tawhanan nimo makaimong gina siya. Sus, mura jud kog maibtag tunok. Kana bang tao nga di gyud maningil og utang nimo. Magsige hinuog dugang og hatag bisan pagkapila na kanisaad nga wa nimo tumana mohatag lang yapon igkakita nimo anang tawhana labi na gyud wa kay kwarta anang adlaw igkakita nimo mura jud ka gikunsaran og Espiritu Santo mudagan dayon ka paduol niya kay mangayo na sa kagkwarta niya mamakak na sad ka musaad na sad ka mamakak na sad ka pero tagaan lang gyapon ka bisag nakasabot na siya nga porti gid nimo kabakakon tagaan lang gyapon ka lipay kay kaana di ba pero kanang tao nga magsigig sulti nimo nga ikang buang ka bakakon kang dako hay man tong imong gisaad igkakita nimo layo pa na iyawa gyud imong makit-an musimang ug kaglakaw musimang kay mura kag kulbaan ikakita nimo bisag sige pa nagsimba dinhi bisan pag magbasa-basa pa na dire no basta ini kakita no nasang yawa gasulob og puti ikakita nimo babdi ko musimba kay na ang yawa nagliktor ay simba ko sa daywa sa na dinhi sa ato naunsa man sad mo sige ko no ato kanong suwayan lag evaluate ginagmay. Kumusta ang ato ro mga politicians? Naa ba mo'y makita nila nga malipay ka magtanaw silang naong? Ato mga politicians, bagikas presidente, narikotob sa barangay officials. Pila ka buk ang imong makita diha nga murag malipay ka. Kana tinud-an na gid bang malipay ta, kumpiyansa ta. Makahatag na tog paglaom, makahatag na tog assurance, security. Kana mo'y atong pilion karong panahos eleksyon. Kanang uban nga naghatag na tog kahasol, naghatag na tog kadaot. Adi na ta na pilion. Mangayo tas Ginoo tambag or lamdag. Ana. Ako bitaw ini kabasa nako sa tita nako anang social media, ma-identify naman ako diha kinsay akong butaran karong umaabot eleksyon na nakoy mga clue naong palangdaan gisulti palangdaan na naman sila daghang gisulti diha social media mailhan na nato maka-feel na ta no ana unya ikaduhang pangitaos Ginoo aron inighari niya makasud ta siyang gingharian ang kanagyong kamaotang mudaig niya. Kita ba mismo magsigigdaig niya, dili magsigigdaig sa mga tao o sa atong kaugalingon. Gilingi imong tupad, yung nakapila ka mudaig sa Ginoo kada adlaw. Kapila? Oh, ambot lang. Kasagaran ron atong daygon ang mga celebrities, ang mga sikat,
ang mga dato, ang mga gamhanan nga mga tao, ang mga alahas nga gipangsabong, ang mga tato nga gipamutang sa lawas, ang mga honors nga nakabot, sige tagdaig nila, pero nalimot ta, all glory and honors and powers belong to God. Nalimot kita na, kasagaran nato. Kanusa naman sa ta makahinumdom? Kana na sang mga out ng atong paglaom, ma-stage 4 cancer na, ma-paralyzed na, ma-kidney failure na, anha na sa tamang Ginoo, ikaw ra gyud, Ginoo, ikaw ra gyud. Hapit na noon ka itunod siyuta o napakamoingong Ginoo, ikaw ra gyud. Ayaw huwata. Kana yung the moment of your glorious life, dayga ang Ginoo, ayaw pangangkon. Ayaw yung pangangkon nga imo na. Muna iyampo nato kaming mga pari, mga obispo, kardinal, hangtod Santo Papa, dili unta mi mangangkon aning mga honors nga among nadawat. Yes, honorable magyud mi kaming mga pari. Bisag magsugod patag dikon, kanang dikon mao man ay unang ordination. Bisan gani seminarista, kanang inigsod sa seminaryo sa usa ka lalaki, bisag ang naong ana puparihar aning akong naong, musikat ginas mga chicks. Ana mo adto kag parokya, lupig nang uban ka nang dili seminarista niya, seminarista ni. Oy, adto ginamingon ning mga youth, Brad, kuyog ta Brad, kuyog ta Brad. Asa na mo hagad adto mga sakristan? Puro mo simple sa rin, hagdon sa nila panagsa. Pero lupig na sila kung makahibaw kang seminarista na. Nya ka na magkuyog na sad, ordinaryo, mga politician pananglitan. Nya ang kuyog pare, asos ang ma-center of attention, pare, gina. Bisan pag unsa na ka-ordinaryo naong ng pare, uy, si Father, ay, Father, ngari, ana din na. Di ba? Sama na musulti ang mga ordinaryong tao, nga ngari, Father. Di, oy. Itupad gid na, kung kinsay pinakataas og posisyon, itupad gid ng pare. Honorable gid ng pare. Samot na yung obispo, bisan ganing monsignor lang ang ranggo, dili gyud obispo, si monsignor, ay mons, ana magina, di ba? Monster, di na monsignor, ari ana ba? Dadon gina, sikat gina, nya usahay malimot mi ana, malimot mi nga dili di ay kami maoy gi-honor tungod kay kami seminarista, tungod kay kami pari, obispo, kardinal o Santo Papa, nga ang gi-honor di ay mao ang Ginoo nga naa namo, nga mipatak sa among naong. Maorasad na ang ato mga barangay konsihal ngadtos presidente, tawgo nato silang honorable. Hinumdumi ninyo mga politicians, dili kamoy gi-honor kung dili ang gahom nga gihatag ninyo sa mga tao pinaagi sa eleksyon. Tahura na ninyo ang inyong honors nga gihatag sa mga tao, dili gamiton aron i-oppress ang mga tao nga inyong gikontrahan. Nawa ninyo mauyon ni kay wa magsigig sunod og uyon ninyo. Ana, hilo man mo. Sige. Last na lang ning lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon, ikaw na'y akong tawgog honorable. Ing na na imong tupad. Your honor. Your honor. Nganong imo man ang i-honor ang imong tupad? Tungod kay gibuhat nas Ginoo in His image and likeness. Gihatagan nas Ginoo kinabuhi para imong daygon ang Ginoo nga buhi pa na siya. Kamong mga asawa, kada adlaw inikakita nimo sa imong bana nga buhi pa, dayga ang Ginoo. Kung gikan na sa siyang kabit niya ni uli, kadlaw na dayga ang Ginoo nga buhi pa. Ana. Kamosang mga bana, dayga ng inyong dayga ang Ginoo kung kanang inyong asawa nagyaw-yaw pa na. Bisag kaadlawon pang dako gayaw-yaw na, dayga ang Ginoo na. Salamat Lord, buhi pang animal. Kay inig kamatay ana din ama na mo tingog. O na mo tingog.
Gasa nas Ginoo, kamong mga ginikanan, dayga ng inyong mga anak nga purtigyong makaduwaan ng computer, anang cellphone, kuto-kuto lang kamot, perting paspasa, ina salamat Ginoo na apay tudlo ang akong mga anak. Anak. Nya labi nagdi matog, salamat Ginoo. Na, taas kay energy. Ana, no? Nya sa ikabuntag imong pukaon, di isan mo bangon, ingnan Ginoo, salamat Ginoo. Kay ganahan pa kaing matog akong anak. Hinanok in taon kaayo kay bag-o pa man sa ning natog, anak. Mga inana ba? Di kay magsigig saway, magsigig bagulbol, magsigig yaw-yaw, dili ta mahimong profitable. Dayga ang Ginoo sa tanang higayon. Nya tungod aning mga butanga mahimo tang suod sa Ginoo ug mahimo tang mabungahon. Ako nagdaig ko sa Ginoo tungod sa sigig pamalit og slots dinhi. Nga rong halin sa SBF dag para sa atong kumbento niabot nag 44,027 slots na apay 15,973 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit aning SBF dag. Kamong tanan nga naay 500 pesos karon, ihalad nas Ginoo, ipaambit sa Ginoo, no? Niya mubunga na siya, mubunga. Pero inyo ra nang ilubong sa inyong bulsa, sa inyong bank account, ingnon mos Ginoo, wa kay hinungdan nga sulugoon. Ambot sakto man ako analysis, mo sakto ra man sa tingali. Unya sa atong CTUMM para sa atong ipangtukod og mga balay nakahali na tag 48,449 slots na apay 21,551 ka slots na available. Tag 100 pesos ra gid ni siya. Kamong na ay 100 pesos karon, kutob karong Domingo, birthday man sa inyong parish priest. Kaila mo sa inyong parish priest? Kaila mo, mga online parishioners, nganla na siya Siano. Mag-birthday na siya karong November 24. Pamalit mong slots. 1 slot lang, labi na yun mong wap-a kapalit para sa CTUMM. Kung inyo nang ipaambit, mabungahon mo. Pero kung inyo ra nang ilubong, sama atong ikatulong servant, kay mahadlok mong muhatag, kana mahimo gid mong way hinungdang sulugoon. So atong pakpakan na sad ang nipalit og CTUMM. Praise the Lord. Salamat kayo. Kamong namalit, congratulations. Pwede na mong mga matay. Kay nga naman, igabot ninyo sa langit, mabungahon mo. Kamong wap akapalit, dali-dali in taon mo palit kay basin ang inyong schedule, hapit na mo abot, no? Nga mo atubang na mo sa hari. Ay mo kumpiyansa kay mo abot ra ba na nya mo ingon dayon ang hari dad-ana sila dinhing way mga ginansya labi na ginang nagkontra nako kanang gasigig yaw-yaw nga nganong sige ginagbaligiyag slot ng paria ana kanang gasig yaw-yaw dad-ana diri og pamatya sila sa akong atubangan. Di ara ba na diri giingon, no? Pero di ko moingon na nga kita na kamo sad ba inyo sa dayong tinud-on ay lang pero posible sad na nakita na, no?